Ito yung mga pangunahing hanap buhay dito sa probinsya namin. Yung pagtatanim ng palay, pag-aani ng palay. Ito, ang lalim kasi ng ano namin dito. Malalim. Sini. Sini. Lalim kayo? So, libre kaligo lagi. Sa una pa kanin ko ana ba, apa gini na mabaw ni. Wait, dek ngedako ba? Ha? Lalom nga. Malalim nga to dito. Bugna no, hindi mainit no. Ito, galing yung bata magtanong oh. Bili ng puro lagi. Bay nila. Ah, bay. Ilang taong ka na, day? Pila na may edad, day? City pa ka no? Aw, Jis na? Kusog kayo tanong mo. Ha? Aw na siya gibuhi nga bana? Ah, mo di ay. Nanom siya. Bata pa na sa nanom ko. Ah. Ninyo na din na di ay. 10 anyos. Napagilalom kayo no? Aman daw re? Uy pagis. Tingi galing tam. Nga mura man swimming pool. Bok, may pa mananom ka bok? Ilad lang man yung butsira. Kami na ilad ni ang tanong lang na puno. Ah, nabutsir na di ay. Oo. Ah, mo di ay. Mabaw no. Ikatuhod. Pura ang nagabutas ano eh. Okay. Uy, gitagbo man na sirado man. Ay, si Milya, si Milya. Milya, dara ka. Ay, tagangan ako si Milya. Dagay ko si Milya be. Wa may si Milya lito ay. Ah. Matay. Abra may kabat. Ah, abot mo si kasuhuan eh. Sisikaw sa anong lang. Dili gagis dari ko. Di na mabagisan, kaya pati namang laluma. Gana na ba? Karang dito ko? Okay. Huwag na natungkad gayo. Malalim kasi ito eh. Oh? Malap. Uyog eh. Oh. Nagano? Oh. Aray. Ah. Ito yung ano dito mga kapakner, mga pangunahing hanap buhay dito sa amin. Mga tay, lalom kayo tay? Wala na bagis ko do. Wala na bagis eh. Ibok, tanong bok. Kabalo ba ka? Lalom kayo no? Ay, sayangin si Milya. Samot na ni Dario, lalom kayo. Laro kayo. Lami nang wala na bagis-bagis kay aron lagi-lagyon gamay ba? Malalim nga yan hanggang ano yan eh. Tari, bok, karang bok, lalam ka na dia. Sloppy ka na bok. Ano?
Oh. Dalam no. Malalim nga talaga yan. Nalimapok na ron. Lisod pag isbog, pati kayong bugata. Bukot na. Bugati lapok. Dugay kay kakaurong. Ayog sirad di abok. Pwede na siya kagi.